live, gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, ang kinusarang katolikong istasyon sa telebisyon sa Ibuok Asia, ari ang magbase sa Queen City of the South, Cebu, mudalit ning tulumanon. Fairy, tulumanon nga matulunanon, magkalingaw, maglabaw sa tanan, maghatag og higayon sa katawhan sa pagpadayag sa ilang bansa-bansa sa kabaruganan sa matag isyo nga atong tukion. Kini ang Fairy! Mga igsoon, kumusta? Welcome sa atong tulumanon siren. Ana usab kita kay Saturday naman sad. So mag-uban na usab kita sa atong tulumanon, no? Aron pag-discuss unsay mga labing dagko nga hitabo karon, Chris, no? Aside ining COVID. Yes, Saturday, no? Yeah, may gabi din sa tabang viewers. May gabi, Chris. Yeah. Sa atong tanan nga nagtan-aw. Well, yeah. So sumarag wa may pagka-upas ning ko, no? Paghunong ning pagsaka sa COVID-19. Ang kaso ba? Ang kaso, no? Actually, daghan kayo ba? Ang kita, after tagi balik sa enhanced community quarantine, the other day, 150 ang atong new cases, no? 150. Oo, but yesterday, nahimong 88 ang atong kaso. Pero Chris, ang nakaproblema kay kagahapon, 88 ang atong bagong kaso, confirmed new cases. But ubay-ubay sad taog na nangamatay mo. Naabot og 18. Kana ang namatay nato kagahapong adlaw. Kuy mo nasgutan 18 kada adlaw alarming na sa. Grabe ka alarming. But before that 13. Oh, the other day. 13 sad ang namatay. Pero kini siya mo lang ni ang na-record sa Department of Health. Unya ang confirmed cases kagahapon is 88. Actually, manghinaot lang ta nga after aning July 15, basid og mabalik na ta sa normal, Chris, no? Hopefully ba? Mabalik na ta sa normal. Mahimo na tang GCQ. Dili normal. Mabutang GCQ, ta sa GCQ. Oh, unya nga to lang nga maghinahin. Kagamay na tagkaan. Kaso. Kaso ba? Di magsige increase. Oo. Oh, oh, mauna. Hopefully ang mga tao mo cooperate unya magpadayon nga stay at home. Mm. But karong gabi una, ang isyo nga itong hisgutan, Chris, may kalabutan ni ining controversial kaayo nga anti-terror law ni President Rodrigo Duterte, no? Oo. Nga gipasar na sa Congress o kagabi igipirmahan na ni Presidente Duterte. Ba, due for implementation man siya, no? Man ba 15 days? Actually, in ani ni Chris, after gipirmahan ni President Duterte ang Anti-Terror Act of 2020, ipublish ni siya sa official gazette o sa newspaper. Unya, 15 days after sa publication, karon man ang publication daw ani. So 15 days after, mo take effect na ang maong balaod kining anti-terror law. But daghan kaayo manggod ang ni-oppose ani Chris, no? It's not only kaning mga left-leaning group, hasta ang grupo sa mga Muslim dito sa Mindanao kay sila may murag maigo ani kay anti-terror law Malaysia. Unya, giingon nga ang terrorism grabe kay dito sa Mindanao, but hasta ang mga negosyante, wala sila mo approve ni ining maong balaod kay mura siya repressive kaayo, no, para sa mga tao. Especially the most important good ani Chris nga ilang gi objikan is the definition sa terrorism. Ang definition sa terrorism nahimo siyang broad, nilapad kaayo ang iyang definition. In fact, daghan kaayo og kanana ang mga acts nga included na niining anti-terror law o ang ikaduha, kaning provision, nga pwede ka dakpon without warrant o pwede ka i-detain up to 24 days bisan wala kay pending nga kaso. So, bisag gawa ka pahili kaso? Bisag gawa ka pahili o kaso, pwede ka dakpon, bisag way warrant, unya, pwede ka i-detain within 24 days nga walay kaso nga i-file. So, delete na siya court in the aka? Dili na siya kung unda. Basta berdudahan lang kang ang anti-terror council mo designate ni mo. Nga akin ni siya nga grupo, this is ko ano, kana na ang terorista ni, or kini siya nga certain individual, kadudahan ni terorista, pwede ni mo siya i-surveillance, niya pwede ni mo siya nga dakpon. So maunay, usa sa mga provision ni ining maong balaod, nga giobjikan sa mga human rights advocates. So kinsa may nagkumpo sa kining National Tourism Council? Anti-Tourism Council. Actually, mostly daw is
cabinet secretaries or tinudlo ni President Duterte. Uy, wala yung kanang sektor sa simbahan, no? Religious sector, ganisa. Of course, appeal ato ko sa rin tingog, wala militante ba? Wala. Pero at least na sila tingog saan, no? Oo, niya kay Bobby at nga, ang tanang nakapalibot ni President Duterte karon puros general, bisan gani sa problema sa atong pandemic, military style ang iyang pagsulbad, di ba? Oo, so mo na nga karong gabi una mo ni issue nga atong hisgutan, mas may siguro ma-discuss na to ba nganong nganong dunay ni oppose na ining maong balaod, nya nganong dunay say ni abiban ining maong balaod kay matod pa sa mga pro anti-terror law, Chris, nga kung dili ka terorista, you have nothing to worry about. Diba? Correct, correct. Kay dili man ka terorista. So ang atong pangutana is, pabor ba ka nining anti-terror law nga gipermahan ni President Duterte? Ikaw, unsa imong baruganan? Para na ko, no? Para at least once and for all, masulba na ni problema sa mga terorista ba? Doon ay mga questionable kay mga provision niya, like broad kay ba? So, para masulba na yung problema sa terorista, atong soyal ko, no? So, ito, soyal sa nato ang administration karon. Kung ila ba gining masulba, no? Masulba din ka terorista sa nasod, no? Mm-hmm. So, mauna yung concern, no? Masulba ng terorista, ay para at least wala ka tayo hunaon ba? Inigbalik na to sa new normal, at least why mga terorista magsamok-samok, smooth sa ceiling atong pag-recover sa atong ekonomiya. Ako, against ko, Chris, kay karong panahon na ba? Karong yung panahon na to ipasar ng anti-terror law? Nga, wak pa ganita ka-resolve sa atong existing problem karong tungod ng pandemic? Pila ka-million ang mga Pilipino nga nawadaan ang trabaho. Unya way kasiguruhan kung kano sa sila makabalik sa trabaho, especially sa atong mga OFW. Nganong dili man kana mo iunahon nato sa pagpangandam o unsaon pagbangon sa atong mga negosyo. Not only ang mga dagko nga mga negosyo ang nilukapa karon, hasta ang mga gagmay nga mga negosyante. Nga daghan sad kaayong naapektuhan nga mga empleyado. Unsaon pagtabang sa atong gobyerno? Inana untang atong focus this time dili sa taan ng anti-terror law kay murag ni kalma raman sad hinuon ang mga terorista dito sa Mindanao after sa nahitabo dito sa Marawi City, no? Unya lain pagyud nganong ni oppose ko ani Chris kadtong maong mga provision nga akong gi-mention ka kanina nga pwede ka dakpon without warrant, pwede ka i-detain within 24 days nga way pending nga kaso. Unya broad kaayo ang ilang definition karon sa terrorism. So ang gikahadlukan sa mga human rights advocate nga basin kadtong mga mo criticize sa administration Duterte, i-consider na nila nga violation sa mga balaod o pwede na kandakpon. So mao na ato niya nang i-tagsa-tagsa og discuss kanang maong questionable, no? Og maoy gireklamo sa nagkanlaing grupo kana siya nga provision. So, sa dili patahimpit nga mupadayon, ato unang paminawon ang background ni ining maong issue. Bisan sa ugtanong pagsupak sa ubang grupo, gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang kontrobersal nga anti-terror bill ug hingpit na kining nahimong balaod. Matod ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang pagpasar sa Anti-Terrorism Act of 2020 nagpakita lang sa kaseryoso sa Duterte administration sa hingpit nga pagsulbad sa problema sa terorismo sa nasod. Ang mga balaod nagpalig-on sa Human Security Act of 2007 din naghimong usa na kakrimen ang incitement of terrorism. Pinagi sa speeches, proclamation, writings o guban pa. Gitugot usab sa mga balaod ang pagbilanggo sa usa ka suspitsado sulod sa 24 kaadlaw nga way warrant o kaso ug ang Anti-Terrorism Council gitagan kining kahum sa mga balaod pag ila kung kinsa ang mga grupo o tao ang dakpon ug ipailawom sa surveillance. Apan ang mga human rights advocates na balaka nga murusulta kini sa pagpangabuso ug pagpanakop sa mga taong musupak sa Duterte administration. Ang mga top military and security officials ni Duterte sa ilang bahin mingon nga ang padayong hulga sa terorismo sama sa Abu Sayyaf may hinungdan sa pagpasar sa maong balaod. Ang Anti-Terrorism Act of 2020 hingpit ng mapatuman 15 kaadlaw human sa publication ini. Busa, mauning isyu nga atong tukion karon. Ang atong pangutana, pabor ka ba sa anti-terror law nga gipirmahan ni Presidente Duterte? I-appeal ang inyong rauna pinagi sa pag-text o pagtawag sa inyong opinion
dinhi lamang sa inyong paboritong tulumanon, Siri! Siri! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackout ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ta ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackout ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ta ang resulta. Dagang kay salamat sa koy herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Okay, balik sa Siri, Atty. No? So, ang so unsa pa dugang ni mo rason, Atty. No? Para at least masabtan sa mga tao, no? Ganong against ka ning kining anti-terror bill na gipirmahan na sa presidente, naghuwat na sa implementation, no? Unsa magi imong nasupakan, unsa imong provision nga imong tanaw. Kay para nako, regardless kung unsa nang mga provision questionable kayo, basta lang ang ato masulba ng problema sa terorista sa atong nasod. Okay, number one, Chris, Monica gisulti no ang main proponent ani mao si Senator Ping Lacson. Kining maong balaod nag-amend ni siya sa Human Security Act of 2007. Kining Anti-Terrorism Act of 2020. Kay kadtong Human Security Act of 2007, kuan ko no to siya, Chris, dili kaayo hait ba? Wala kaayo ngipon nga balaod. So gi-amend ni nila unya ilang gipalapdan ang definition sa terrorism ni ining maong ining atong bag-o nga Anti-Terrorism Act of 2020. Ilang gipalapdan ang definition sa terrorism, ilang nang gi-appeal ang acts intended to cause death or serious bodily injury to any person. So kung doon na gani kay buhaton, Chris, nga muresulta sa pagkamatay or pagkaangol sa bisan unsang tao, considered na siya nga terrorism. Included siya, ha? And then, extensive damage and destruction, pananglitan ang imong gibuhat, nakahatag og dakong kadaot,
kana siya ma-appeal siya sa definition sa terrorism. Nakadaot sa atong government facility, private property, or critical infrastructure. And when the purpose of those act is to intimidate the general public, appeal na siya sa terrorism, create an atmosphere or message of fear. Kanang nagpasiugda ka, Chris, o kana bitang istorya nga way basihana, no? Oo, niya na nakahatag o kahadlok sa mga tao. So, or sa publiko, consider na siya. Or seriously destabilize or destroy the fundamental political. Kini mo'y kuyaw, no? Kay imo ko nung gidestabilize or gidestroy ang fundamental political, economic, and social structure of the country. So, mo'ni gikahadlukan nila, Chris, nga basin, kung mo criticize ka sa administration, masud na sa definition sa terrorism. Because nag-destabilize ka or nag-destroy ka sa fundamental political, economic, and social structure sa atong nasod. Mm-hmm. And those found guilty, so kung masuta kang sad-an, gawas nga ipailaw ka sa surveillance, gawas nga pwede kang dakpon nga walay warrant, pwede kang prisuhon within 24 days nga walay kaso nga i-file, mag-atubang sad ka og silot nga life sentence nga dili ka maka-avail og parol. Maunay unod sa maong balaod. Mm. Now, the act also, kini siyang Anti-Terrorism Act of 2020, nag-criminalize sad nining musunod. Threat, mga hulga, planning, mga plano, training or facilitating of, nag-facilitate ka, and proposal and inciting to terrorist activities by means of speeches. Although ang imong participation, Chris, no, tungod lang sa pinaagi lang sa pagsulti, nagpa-interview ka, niya mo na imong gisulti, proclamations, writings, banners, and emblems. It also subjects suspects to surveillance, warrantless arrest, and detention up to 24 days. In addition, Chris, gitang-tang sad ang compensation sa suspect nga naa sa Human Security Act. Kining Anti-Terrorism Act of 2020, wala na'y compensation ang suspect in the event na maabsuelto siya. Uh-huh. Kaya sa Human Security Act, kung maabsuelto ka, sa ato pa, walay basihanan tong pag-dakop ni mo. Doon na kay compensation, bayaran ka. Hmm. But ano nga balao, doon na kay bayan. So, thank you ka. So, thank you ka, no? Regardless thank you ka, oo. Huwag kay sa. And then, in the event of acquittal, so wala kay mabayad. Unya, doon ay gitawag og Anti-Terrorism Council. Ubos na ning maong balaod. Kanang maong Anti-Terrorism Council, maunay mo patuman ni ning maong balaod, nga diin ang mga miyembro ni ini appointed by the president. So maunay, although ang tumong sa atong gobyerno is to end sa problema sa terorismo sa atong nasod. Pero ang problema ani Chris is ang pag-implement. Kay prone siya sa abuse. Nganong against man ta niini? Tungod kay pananglitan kanang dakpon ka without warrant. Gi-define na sa atong balaod kung kanus ani mo pwedeng ma-implement ang warrantless arrest, di ba? If you are caught in the act, nasakpan ka sa akto nga naghimo sa krimen, pwede ka dakpon. Or you just committed a crime, and ang pulis nga nag-follow up, dunay kana na ang basihanan or personal nga knowledge nga ikaw mo'y naghimo sa krimen. Pwede kang dakpon without warrant. Mauna siya gitawag, Chris, og hot pursuit operation. But in this case, na-add ni siya, no? Na-add ni siya nga pwede ka dakpon kung ang tourism ang terrorism council mo-designate na mo nga suspected terrorist ka. Pwede ka dakpon, pwede ka prisuhon, pwede ka ipailawm sa surveillance. So, mauna siya nga, nganong musupak man ta? Kay nahadlok ta, nga gamito ni sa pagpangabuso sa mga naasa gahom. Kay usually manggudun ta, Chris, ang atong gobyerno, mupanday sila balaod para sa kaayuhan sa katawhan. For the welfare of the people. For the protection of the people. But in this case, this is not for the protection of the people. Although maingon ka nga, di man ka ang mahadlok.
tungod kay dili man ka suspected terrorist. What if lagi kritika sa administration na masud ka sa ilang broad nga definition sa terrorism? Because you have the intention to destabilize or destroy the administration. Mga ingon anak ba? So kung ang anti-terrorism council mo designate nimo or kining grupuha, mga terorista ni siyang grupuha, pareha itong hasta ang mga obispo na apil, obispo na apil sa pagpasaka o kaso. No? So, mamiligro ka. Kuyaw ka ayon sa abuso. Now, ansa may nabutang sa atong balaod? Nabutang sa atong Bill of Rights. Article 3, Section 1 sa atong Bill of Rights, sa atong 1987 Constitution. No person shall be deprived of life, liberty, and property without due process. Diba? Anya kinahanglan doon ay equal protection of laws ang tanang tao. Klaro kaayo nga kung kining balaura gipasar siya nga na ay provision sa warrantless arrest of surveillance nga dili muagi o korte. Diba dakpon ra siya bisan walay mando sa korte. I-surveillance siya bisan walay mando sa korte. Prisohon siya bisan walay mando sa korte. Klaro kaayo nga violation na siya sa atong Bill of Rights Section 1, Article 3 sa atong 1987 Constitution. Diba? Kay no person shall be deprived of life, liberty. Kanang liberty, imong kagawasan. Diba? Unya, kana sang dakpon ka tungod sa imong mga proclamations or tungod sa imong speeches. Asa naman atong freedom of speech? Diba? Freedom of expression. That's another violation sa ato, Bill of Rights. So, muna ay akong punto, Chris, nga no, nga supa ko ni ining anti-terrorism law nga gipirmahan karon ni President Duterte. Nga, para sa nako ba, diligid siya haom, no? Taliwa sa nagkalisod nato karon diri sa Cebu, kita goy longest nga gi-lockdown, Chris. Mm. Diba? Since March, April, May, pag-abot o June, gibalik tag June 16, og lockdown, enhanced community quarantine, dayon gi-extend ta unto July 15. Ang atong concern karon unsaon nato pag-survive. Sa July 16, hinaot unta nga, kanana ang mo-open na ang atong mga business establishment, unya makatrabaho na ang katong atong mga trabahante. So kung dunay mga negosyo nga hingpit na diyong nanira, pananglitan sa tourism industry, daghang kay nanira diha kay kinsa pa may maglabang-labang ron mga nga mga turista. Unsaon pagtabang sa atong gobyerno? There are some countries, Chris, nga nag-offer na og loan sa mga negosyante, loan sa mga gagmay negosyo after sa COVID aron hinay-hinay sila nga makabangon. Pero kita kumusta man unsay plano sa atong administration, inig-lift na sa lockdown or general community quarantine unsa ilang plano, especially sa sektor nga maglisod yun pagbangon. So muna akong punto ba, dili unta ni siya mo atong i-prioritize? But the president certified this bill as urgent? O napasar rin siya, nagpaturato siya pasar? O karon gipirmahan ni President Duterte? Despite sa apila sa nakalaing grupo nga unta, yung ibito ang maong balaod. So muna akong punto, Chris, nga nung against ko ni ining maong balaod nun, kay prone kaayo sa abuso. Simple gani nga enhanced community quarantine sa Cebu. Dunay usa ka survivor sa stroke, Chris, di ba? No. Stroke. Oh, diri sa Cebu City. Nagdala siya quarantine pass nga kadudahan nga fake. But di man ko na to fake, Chris. Ang gihimo sa usa ka pulis nga nag-implement, ingon siya nga fake man, imong kuan man ang gipalakaw, gisilutan niya, gipalakaw og pila ka kilometro, isip silot. Kana lang ha, simple kaayo na siya nga power, nga gihatag sa atong mga law enforcers. Nga inyong sitahon, kadtong mugawas, nga wida, nga kiupas, or inyong sitahon tong nigawas nga nagdala og fake nga Q-pass. Ang sunod nga pangutana, giunsa nimo pagdetermine nga fake ang iyang Q-pass.
kinsa may nagsugo nimo nga ang silot imo siyang pabaktason, unya stroke kuan so, dayto siya. Na stroke na dayto siya, survivor dayto dunay problema sa iyang health. Can you imagine? Inana lang gani mo abuso na, how much more og imong tagaan og gahom ang mga tinudlo ni President Duterte nga mo imo designate kani siya nga individual, kani siya nga grupo, mga kadudahan ni nga terorismo. So asa naman ang atong freedom of speech? Pananglitan karon og naa kay dili mauyonan sa atong gobyerno, diri lang sa Cebu, di ba Chris? Lukop manggood, giputo sila bilya og mga pagsaway, di ba? Correct. Tungod kay di ta kasabot sa iyang mga pamalakad, especially during sa pandemic. But wa tadak pa. Kay naaman ta sa demokrasya nga nasod. Sumunay akong punto, Chris. Okay, salamat kay Attorney, no. So ang gikingon ko na tinuna, no, dunay mga provision nga questionable kayo. Ang ako nganong ni pabor ko nga ato lang ning dali og pagpasa ning anti-terror law, ha? Nga naman kay dunay tinuod gyud nga hulga, no, sa mga turista dinhi sa atong nasod. Labi na to sa southern sa Mindanao, no, Mindanao area. Nga naman atong natong April 17, 11 ka masundao ang gipatay. Ha, og dunay mga 14 pod ang mga na-injury, no? Tinuod mga dunay mga aktual nga hulga sa mga turista. Ang atake ato ang mga Abu Sayyaf group dito sa Patikol, Solo. Unya di lang na maok. Nato pong March 27, mo gyapon. Giatake gyapon, no? Dunay giatake gyapon sa mga turista, mga mo gyapon, mga duduhan nga Abu Sayyaf gyapon, ha? Ang mga mulupyo dito sa kuan kining nagkuwaro, gibiyaan na ilang balad sa Maguindanao. Kay dunay mga turista ni atake lang, mga 6,000 ka mga tao, ha? Mga residente, kay giatake na itong May 27. Lately lang, na itong June 5, ha? Dunay upat ka mga sudaw ang napatay. Na dunay pa'y 17 pagyod ang naangol. Pag-atake gyapon dito gyapon sa Patikol, Solo gyapon. Same group, Abu Sayyaf gyapon. So, naa naglihok ang mga turista. Yatong gikabrakan kung di na to pakgango ni sila, di na to di na to pasar kini anti-terror law. So ang hulga ana magpadayon. Murag di masulba ra ang problema sa kuan ekonomiya. Bisag masulba ra to problema sa pandemic, pero naa gyapon ang turista. Delikado. Wala nag ang gobyerno na problema sa pagsulba ang kuan, no, ang kini COVID-19. Naasad, naglihok sa mga turista. Bili lang mga kuan, ha? Mga Abu Sayyaf, kining Islamic, kining Mauti group dito sa Mindanao, naasay mga NPA, kana New People's Army. Naihulga sad. Nga naman, natong Marso sad, ha? Ang 44th Infantry Battalion, Philippine Army, no? Ilang napakgang ang mga NPA nga muhunong uta sa mga kuno mga tao sa gobyerno nga naghatag og information drive, no, para sa kining problema sa COVID. Kung wala pa to, delikado, no, ato pa ilang kontrolohon ang kining mga kaliwkas gobyerno ay control sa mga NPA niadto March 28 gyapon. Mao gyapon the same gyapon mga NPA gyapon isuway gyapon og takgang sa kampanya batok sa COVID-19. So naa gid ang presensya nila. Kay dito las Davao sad. Davao de Oro, no. Ang mga sakop sa NPA sad mao gyapon. Davao Oriental, no. So ya taki gyapon sa mga kuan kining New People's Army. Meaning ang atong mga turista naa naglihok. In fact, dunay mga gidudahan mga turista, apila na mga ko, no, kining protesta, pero ko lang sila, no, di lang armed struggle, naa sila sa kasada, pero gidudahan nga sila kauban sa mga turista. Muna ang dali-dali pagpasa sa gobyerno, kay pasing mag-abot ni mga turista, napag-problema sa pandemic. Unya, muataking kalit ang turista, wata ni mong balaod. Unsaw na ito pagsanta, pailan pa itong kaso. So malangan mo na nga dunay mga provision niya nga murage salo tara masulbad lang kinahanglan og dinalian nga kanang solusyon. Okay, ko magpadayon ni ang atong mga kigsuonan sa Mindanao, may luoy kayo
labi na kining atong mga Muslim brothers, no? Labi na Busayap, mungkin yung member sa Islamic State of Lanao. Nasuko sila ng policies gobyerno. Kaya nandiyan sila pagtugot sa ilang congregation ba sa mosque ganang tumuran ng COVID pandemic. So ilang kalihukan, di man nag-allow. Kaya wa may social distancing. Ha? Kailan lang mag-social distancing kaya pa-implement. Nga mag-mask tanan, no? Tanan nga protocols ipatumas gobyerno. Suko sila rin. Kaya parang nila nag-destroy na sa Islam religion. No? Kaya ilang pagtuo ba? So, wala nga adunay kasuko na yung mga grupo, ha? So, mao na nga gipasaran kining balaod, I think, dili sa siguro mabusar. May bawa na itong mabusar ang kini atong gobyerno. Muabot naman na diha. Anak siguro ti amendar ang mga balaod, ang provision sa balaod, nga questionable kayo nga, kung gagamit ang abuso. Pero karon kinahalang itong dinalian nga balaod, aron masulbad kining problema sa terorista. Kaya tinuod man naman. Naman yung mga pang-attacking nga natabo. Dito Sulo, dito sa ubang para sa Mindanao, sa Rizal, ha? Sa Kauluhan. So, naapagalis Negro. So, mo na nga, makaingon ta nga, gusto lang sa siguro, nga, ato ipasar kayo mga balaod. Actually, well, it is true, Chris, no? Nga naagyan ng terrorism, nahitabo na din sa atong nasod. Pero nga naman, nga kinahanglan natong i-appeal ang provision sa warrantless arrest. Di ba? Nga nung kinahanglan, kung pananglitan Muslim ko, ang luhay ani Chris ang mga Muslim, no? Especially katong tuwa sa Mindanao, nga gidudahan sila, duda ha, gidudahan sila nga naa sila'y connection ani mga Jemaah Islamiya, Abu Sayyaf, unsa pa na nga mga grupo, NPA, di ba? So, kung gidudahan ka nga naa kay connection ani nila, bantay lang ka kay pwede ka dakpon, pwede ka ipailawom sa surveillance nga dili na kina... dili na kinahanglan nga mananghid sa korte ka ang sakto gyud karon before ang usa ka law enforcer makadakop sa usa ka tawo moadto pa na siya korte mo apply pa na siya didto og warrant of arrest para aning tawhan na rin iyang dakpon og ang korte kana siya para man na pagsala ba sa abuso og ang korte before na siya mo issue og warrant of arrest pangayuan niya ang police officer unsa may imong basis nga imo ni siyang dakpon. So ang police officer dapat naa na siya'y initial nga ebidensya nga i-present nga to sa korte, pag-convince sa korte aron mo pagawas og warrant ang korte aron dakpon ning tawhana. So sa ato pa mawala gyud ang kana bang do na may check and balance ba, no? Kay kita pananglitan na ata sa law enforcement nga side, gusto gitang madakpan na siya diha-diha dayon. Pero ang role sa korte, time sa. Kanang imong pagduda nga, kining tawhan na involved sa krimen, doon na ba na'y basihan? Kaya daghan o na ba na'y ebidensya? Kaya pwede ba itang tanan magduda? Di ba? Ang mga asawa, magduda siyang ba na nga na'y kabit? Ang mga, di ba? Anybody pwede nga magduda? Pero daghan kaing mga pagduda nga di tinuod. Di ba? So muna nga, maingon ang korte o time sa. Nagduda ka nga kini siya involved sa crime o sa may ebidensya imong gikuptan. O mauna nga i-present nila nga to sa ebidensya, ang ebidensya ngadto sa korte, makita sa korte, uy tuod no. O sige, pagawas ko og warrant of arrest, dakpan ning tawhana. Una pa makadakop ang pulis. Dili siya maka una-una og dakop og walay pagtugot gikan sa korte. Except ni adtong warrantless arrest nga atong gi-mention kanina, caught in the act or under sa hot pursuit operation. Sumunay akong punto, okay, solbaro na to ang problema sa terorismo. Pero nga nung kinahanglan man nato nga palapdan pag-ayo ang definition sa terrorism. Nga murag, nasakop na hinoon ang tanang crime, no, ang tanang acts, nasakop na hinoon sa terorismo. Remember nga isrikto kayo ng maong balaon. Laliman kag makumbikto ka, life sentence ka, di pag yun ka maka-avail o parol. Di man yun na maka-avail o parol ng life sentence, Chris, di ba? Oh, kay life sentence man. Kana ramang below 6 years nga imprisonment may maka-avail ka provision, no? And then, ang nakapait ba yun pananglitan? Gidakop ka without warrant, pagman gifailan kang kaso, then nag-trial na. Karun, kay napakuwa man da'y ebidensya nga kinintahuan na terorista ni siya. So, na-absuelto. Dismiss. Kung
tag na po katuig kang napriso samtang nagdagan imong kaso. Wala kay compensation sa gobyerno. Dili bayron. Gitangtang oh. Dili ka bayras sa gobyerno bisan nasuta nga inosente ka. Kay sa Human Security Act kung maabsuelto ka sa kaso nga imong giatubang. Bayron man karon. Bayron ka kay gipriso kung kag pila ka years. Pero kani gipriso kag 15 years. Una pa na resolve ang imong kaso kay nangabot pa mag Korte Suprema or asa pa mo nangabot. Di ba? Inya it turn out nga inosente ka o naabsuelto ka sa maong krimen. Wala kay madawat bisag usa ka mumho. So ang imong napo katuig 15 katuig nga na spend ngadto sa bilangguan. Sorry. So ang akong punto ba, ngano nga ang atong balaod gipanday, it's not for the welfare man and good of the people. Remember that the government, the authority of the government emanates from the people. And kung kamo ibutang na diha, inyong daog-daogon ang mga tao, di ko kasabot. Nganong dili ta magpanday o balaod for the general welfare? Diba? Nganong dili ta magpanday o balaod for the good of the public? Nganong magpanday ta balaod nga makamugna o kahadlok sa publiko? Dili man nilayo ang posibilidad nga abusuhan sa mga tigpatuman. I know, dunay maayong intention si President Duterte. Pero sa pag-implement na unya, diha na ta mga yabag. Sumunay akong punto nga, ayaw tagai o way or paagi nga makaabuso ang mga tao nga naa sa gahom. Kung ano kayo, simple kayo ito, no? Para di ka madudahan, ay panuula ng grupo nga murag dunay connection sa mga turista. Unya, dili ka musulti anything against the government. Arong di ka dudahan. Di, kanang klaruhasan nga imong storya nga dili siya nga murag sabot ka sa mga turista. Dili man ka naabaya ta sa democratic nga naso, di ba? Kung sulti na siguro ka ganang, ano, question na ka budget nila, di sa siguro ka yung turista ka, eh. Kung inana, pero nalang ka mag-storya nga, balik-balik lang, balik-balik. Kanang moingon ka nga, naunsa naman yung administrasyon na, oy nga, kanabang naakay gisulti nga against the administration, kaya naman nagibutang diri, oh. Nga matod pa, ha? Ganang, seriously destabilize or destroy the fundamental political, economic, and social structure of the country. Nya kun pananglitan, ikaw usa ka senador, nya opposition ka, na mag-i-impact ang imong isulti. Musulti ka against that administration. No? O nya, moingon ang council, ako na siya, naka-destroy na, no? Naka-destabilize na sa atong pamunuan. So, makonsider na ka nga terorista, pwede nakadakpon without warrant. Muna akong punto kay, gipalakdan nila pag-ayo ang definition na kuyaw kaayo sa abuso sa Anti-Terrorism Council. Pero ato paminawad sa mga tao na to, no? Kung unsa ilang unhauna nini, ato mga viewers. Oh. Pero sa dili pa? Sa dili pa, mo commercial break una ta. Standby sa atong pagbalik among basahon ng inyong mga opinion. Hayley! Ko si Jocelyn Boris, hadihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na dyan ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule! Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Fernando. Nato una, sakit ang kalawasan. Ako mangimintin ang koy na wa na tanan. Nakaayos ang mong balatian. Barato na, itiktibo pa. Koy Herbal Capsule. Highly!
Okay, balik ta sa sari attorney, no? So, murag daghan ng kuha mo opinion, no? Ato tanaw na imong reaction na attorney. Okay, dirita sa mga reaction sa Facebook, no? Kalabot sa atong pangutana kung pabor ba mo sa anti-terror law nga gipirmahan na karon ni President Rodrigo Duterte gikan ni Moshe Villamor Taneo Maximilian Jr. Matud pa niya pabor siya, Chris. Unya gikan ni Neil Robby Bongkaras pabor siya. Matud pang Sir Neil pabor siya. So, gikan ni Albert Sinugin Bongradyo, no? Game over. Game over. What? Unsa may iyang stand? Pasabot ta ni. Wa sa gi ngol sa game over. Matapos. Unsa may game over ang atong freedom or tanaw ko ang freedom ni. Okay, gikan ni Margarita Aguilar Platero Homicilio. Wa na tay mahimo humana na kuyawan na ta ana. So, para niya kuyaw batwa na tay mahimo. Gikan ni Tulips Ban Big Yes Martin Sao pabor ko niya si Buana ako nako. Yes. Okay, yes, yes. Gikan ni Adriano Tenebro Llanos. My favorite attorney, the success of the country is low and there is fear of Filipino government as long as there are terrorists in the country. So murag pabor siya, Chris. No, kay hinay ang development sa nasod kung dunay mga terorista. Gikan ni Nils Bailomo. Pero naa sige pakita diri, no? Kung basahon, ha? Ang basic justice principle ay you are innocent until proven guilty. Correct. Unya, pero sa anti-terrorism bill, you are guilty until you prove yourself innocent. Kadakpon mong kadaan. So, murag agin siya. Oh, nabali siya. No, nabali ba? Nga ako pa maagi ron. Imbis presume innocent ka, presume guilty na ka. Kay gidakop naman ka, o gipriso naman ka. So, nadakpan ang kadaan. Oh, gika ni Andy Luego, Luega Manatad, I'm against. So, against si Sir Andy, no, sa anti-terror law, gikan ni Sudi Dili. Look what is happening now. Samot na. Please go over the provisions so you will know. Matud pa niya. So, ni, against siya. Against siya. Gikan ni G.R. Timboron, tulo pa kay yes ya. Ah, so pabor siya. Pabor siya. Gikan ni Elmar Yuson Villa Hermosa. Pabor. So pabor siya sa anti-terror law. Ricardo Jr. Romales Pabor. Actually, Chris, ang akong tanaw, Chris, ang mamiligro ani ang taga-oposisyon. Diba? Kung pananglitan o ang ilang para statement, ang ilang statement pa consider nga pag-destabilize sa atong gobyerno, pwede sila dakpon. O ang taga-media. Kaya diba doon ay naasa media nga kritika ayo, diba? Kritika ayo sa administration. Nag-ingnong ka nga, katong imong gibuhat, nag-destabilize ka sa atong gobyerno, pwede ka dakpon. Kaya na-appeal man na diri sa definition. Matod pa ang appeal, ha? Sa acts. Terrorism Act of 2020 nga nag-amend sa Human Security Act of 2007. Appeal na ni ang when the purpose of this act is to intimidate the general public, create an atmosphere or message of fear. So atmosphere na gani imong gi-create or message of fear. Madlock lang. O wala terrorism na or seriously destabilize or destroy the fundamental political, economic, and social structure of the country. So kung pananglitan o ang imong statement na kadaot pag-ayo sa gobyerno or sa policy sa gobyerno, that's serious destabilization plot. Diba? So you can be arrested. Ang mga tao ni mag-careful sa ilang isulti. So, kaya huwag mag-post ka karon, mag-post ka diha sa kuyaw, mas kuyaw. Diha sa Facebook. Mamiligro ka, labi nag-against kayo ang imong gi-post. Gika ni Gigel, no? Unya na ni, uy, nga no man ang gipapasar man din, na napapagali, COVID nga, galisod, pataglabang. Na, nipasar na hinoon, dinalian kayo. Ricardo Jr. Romales, pabor siya. Ramil Allen, pabor siya sa anti-terror law. Leandro Patalingho, pabor siya. Okay siya sa anti-terror law. Si Jake Max V, yes, pabor siya sa anti-terror law. Si Rosie Hong, against, check the provisions. Okay, so against siya, tungod atong provision nga atong dimension kaganina. Gikan ni Merilito Casquillo, yes, ni former kapitan na Sinon Bacos, pabor pamanggani ko o Marcelo para aning mga samok-samok sa kadalanan. Ang nag-ulkon, mual kontra mahipusunta ni mga rebelde. Gikan ni June Kente, kung makaayos sa nasod, why not?
di lang abusuhan aron ta magmalinawon, matud pa niya. Gikan ni Duseni Mar. Yes, pabor siya. So, di gikan sa Kuwait. Di na ko mabasa. Pero yes siya, yes. Pabor siya, okay. Pabor siya. Gikan ni Judy Armero Ruiz. Matod pa niya, maayo man ang maong balaod attorney para ang mga samukan sa atong naso dunay kahadlok. Kaapan anang balaura o iabuso sa mga otoridad nga maoy tigpatuman sa balaod. Gani na hitabo rabato sulo nga gipamusil sa mga pulis nga nag-checkpoint ang mga sundalo nga ningagi sa ilang barikada. Mao nga klarohon lang pagdumala ang maong balaod. Anti-terror law, okay kaayo ko anang maong balaod. So, pabor siya, basta di lang abuso ko, no? Oo. Gika ni Gildor Gige Fuentes, matod pa niya, di ko pabor attorney basin kay mayatakan ang duhay ang buhay ang sani natong giampingan nga di ang dugay na natong giampingan dugay nga demokrasya. So agensya, okay. Unya gikan ni Elmer Gomez Harbor, ay pabor di ay, so pabor siya. Gikan ni Mac Dejan, pabor sab ko attorney, so pabor siya. Gikan ni RF Ninet, pabor siya. Gikan ni Archil Hermo Villa, dakong pabor. Unya, gikan ni Jose Kaang Humauas, dili unta ma'am kay pwede na gamiton sa personal, unya wa na freedom kay dili naman ka reklamo kung maabuso ang pagduma, pero sige lang kung lain na sab ang maglingkod, pwede man na iban. So usbo na sad og kinsa na koy maglingkod. Gikan ni Pawix Pogoy, wa ko rason nganong dili. Pabor siya. Pabor siya. Gikan ni Eliseo Junior Alcaraz de Lima, 101 pabor. Katurang mga yellow cult ang dili pabor. Gikan Ertudis Gil Pipito Berlao, kung lo abiding ka, wa kay dapat ikatakot, kaya pabor ako. Yes to anti-terror law. Gikan ni Soy Kamumot Mercado, by its name, anti-terrorism law. Kung dili ka terorista o supporter sa mga terorista, nganong musupak man ka. So, gikan ni Romeo Ludivisi, pabor ko ana, kay di man ko terorist. Okay. Jesse Bacon II, dakong dili. This anti-terror law alters an existing law limiting the number of hours authorities can detain an arrested person without charges from 48 hours to 24 days and still extendable. This anti-terror law limits further the rights of the citizens and gives more powers to the government. In that regard alone, a law must be progressive. This is a retrogressive law. This anti-terror law gives the sitting administration much leeway, much discretion to determine who are the suspected terrorists and who are the actual terrorists. Such leeway, such discretion is an inherent mechanism of the law for it to be abused to enable the sitting administration to sow fear in the heart and mind of the helpless and law-abiding citizenry. That provision is so dangerous because fiscalization of the administration can easily be labeled by that administration as terroristic acts. Money problem diha. Besides, the power of the sitting administration to mobilize the legalized violence apparatus of the state must be clipped rather than enhanced because the citizenry has no power to counter the sitting administration monopoly of such apparatus of the state. Let us not forget that the citizens are not made for the laws, but the laws were made to serve the interests of the citizens and never of those in power. So muna okay. Akong punto, ako I agree with the statement ni Sir Jesse Bacon, na kay ang atong magpanday ganig balaod ang atong gobyerno, it should be for the welfare of the people. It should be for the good of the people. Dili kay imo na hinuon silang i-curtail, imo na hinuon silang i-repress. Dili na happy ang mga tao kung ingon ana ang klase sa pagdumala nimo sa nasod. Okay. So gikan ni Dominador Ador Aytuna, pabor ko anak para masulbad atong nga turismo sa nasod, apan kinahanglan usab nga ang kining membro sa Anti-Terror Council butangan og representante gikan sa marginal sector, gikan sa simbahan, apil ang sa Muslim og ingon man apil ang mga legisante. Pero dili ingon anak nga klase si Presidente Duterte, di ba?
nga kanang consultative. Wala chance nga mo. Kaagi, di ba? Oo. Nga kanang mukonsulta siya. In fact, kani siya nga anti-terror law, nagpetition na ang nagkanlaing grupo, including groups of businessmen. Nga ibito ni President Duterte. Appeal ko ng ang akadem. Oh, nagpetition na sila asking the President to veto ani nga bill. Aron dili siya mahimong balaod. O saan ang pag-veto sa Presidente nga mo na iyang gipangayo? Di ba? Mo na iyang gi-certify nga urgent. Okay, gikan ni Soy Kamumot Mercado hinaot matestingan dayon kung effective ba ang maong balaod, Attorney Dave, matod pa niya. Gikan ni Violeta Dinoy o ni Leonard Duan Jr. Yes, ako. Yes, sila doon. Okay, gikan ni Trifon Morales. Okay, siya sa maong balaod. Jun Bandoy Tero. Okay, gihapon siya. Jojo, okay pas all right, Attorney. Unya, yes. Gikan ni Nico Tumakin, ang mga anti-Duterte ragyod ang dili pabor. Madlok anak nga balaod. Gikan ni Kara Patansinbis, dili jud ang target ani kay pahilumon ang mga muprotesta sa kahiwian sa gobyerno sama sa kapalpakan sa COVID-19 management. Ginarabang dakuan ng tugutang ron. Gikan ni Yang Herardiso Indrina o ugat ni Connie kinapaboran. Yes. So pabor siya. Pabor sila. Gikan ni Fanny Olazo Desierto Hernani. Big no, Attorney Div. I'm not a lawyer, but I know that there are conflicting issues that needs to be refined since it deprives our rights under this democratic form of government. Besides, this will resort to abuse by some opportunistic law enforcers since we can easily be accused, apprehended without warrant, and placed behind bars without trial for a duration of 14 to 24 days. Pirmero, anak Chris, pwede kang 14 days but can be extended to another 10 days. Uh-huh. So, manang mahimong 24. Worse, if we will be a victim of mistaken identity. This anti-terror law reminds me about martial law way back in 1971 to 1986. The abuse done by the military, particularly the Philippine Constabulary, is still fresh in my mind. I hope our lawmakers will be awakened from their deep sleep. And realize that they are there because of the people who voted them for such position. Uh-huh. Wala, oy. Di na na sila mang mata kinapasar na mga laon. Correct. So, okay. Gikan ni Rupino Mingito, kinsa bay gustos mga terorista? Muna na kong pagkutanan niya. Uh-huh. Bernard Velio Verdon, okay kayo. Okay siya. Gikan ni Ma'am Side Bacalso, no. Gikan ni Butch Mercado, pabor na pabor. Huwag tango na ang mga bayarang teroristang NPA. Gikan ni Attorney Gloria Guillama Clasimosa, pabor mo lang. So pabor siya. Gikan ni Bra Jimmy Daguya, pabor na pabor, jud ko, Attorney. Gikan ni Bobby BBM, better than martial law. Happy na mo, Marcos haters of Cebu City? Mas may palang kuno ni kaysa martial law. Aha. Gikan ni Prince of Brains, okay pa sa all right. Nga Tintin Byongkog, no siya. Okay. Gikan ni Winkies Love You, why lipod-lipod? Pabor kayo, Attorney. Gikan ni Vix Oy, pabor. Gikan ni Philly Nunez, a very big yes. Gikan ni Calix Jr. Kanyete Pogoy, no. Senyor, no. Okay. Oo kayo ang mga oposisyon, kay pasaningla na dayon nga terorista. Labi pag may rally-rally na, wala na dahil freedom of expression. Pero, muna siya. Gikan ni Jubert Patenya, partly no. Gikan ni Merla Michael, dili yun. Gikan ni Weland Luage Vidal. Though there were history of lapses in judgment, as there's no such thing as perfect government, I sense that the intentions were pure. Let's give the president his chance with the opportunity to effectively govern where he sees it fit. After all, he has elected by an overwhelming majority to execute the mandate of his office, so his intentions must be noble to be trusted. Besides, the law will only be applicable on a certain period at given circumstances. If it is a means to alleviate the ills that are affecting us, who am I to go against this initiative? Pabor ko. Gikan ni Romeo Sumagang, no. Gikan ni Ronel Baguio, yes. Okay. Gikan ni Fredes Wendro Moreno, pabor kaayo. Only people with bad intentions are not in favor and fear the terror law.
gikan ni Real Cabasa anga, di man good mawa ang mga abusado sa gahom, matod pa niya. Gikan ni Gra Digamo, yes na yes, di tangay mahadlok anang terror bill, kay di man ta mga daotan o terorista para na sa safety na to og sa atong nasod. Okay, gikan ni Sis NN and share to Copen, hello attorney Sis, very much yes. If you are a law-abiding citizen, why afraid of it? My brother is a victim, so I know. Unloadable, yes, matod pa niya. Gikan ni Martin, so ako pabor kay kuana. Okay, gikan ni Perla Valencia, yes, pabor siya. Gikan ni Jerry Panugalinog Paka, yes, pabor gihapon siya. Gikan ni Nancy Bisin, pabor ko anang anti-terror law kay aron na atay safety sa tua, nga nasod, og aron sad ang mga tao di mag-abusar sa pangagamhanan sa gobyerno aron sad sila matagaan og diksyon sa ilang gibuhat maayo ba o dili. Okay. Unya Chris, napakadagang basahon kay nanay update gikan sa Cebu City Health Department kung pilay confirm rong adlaw mangupot ko sa lamesa. Last lang. Sige, di wala. Ano pa si Roger Nunez no? Supako. Ngano? Why maayong pagkarita, wa may pagkaritaso. Kita ang daghan og kita ta og daghan og dakong buslot sa gitahi. Ambot og nakabasa bagin ang tanan sa tibok unod na ng balaura. Og nasabtan ba ang legal nga implikasyon sa mga provision nga nalatid ni ana? Hinaot nga wala sila mooyon lang tungod kay dunay doon sila yung tao nga gisuportahan. Nabasa na ni Mutanan? Napanaw, si Mercedes Antopina Estelior, pabor kayo. Kanito nguho, bigyas sa mo kayo ng sige grali. Unyagi ka ni Gilbert Babatuan sa usa ka bulig nga lubi na agay nalahi. Okay, muna giingon ni you cannot kuan ba kanang realize how important your freedom now unless matangtana siya gikan nimo. Diba? And sa dili pa ta mo tapos Chris, naana ang resulta, murong taga tan-aw ani result sa PCSO. Actually nanay update gikan sa Cebu City Health Department, kung pilay confirmed cases karong adlaw makuyawan ka, taas siya Chris, no? As of July 4, 2020, good news, 96 ang new recoveries. Ang bad news, siyam ang patay. Uy. Ang labing bad news, kung pilay new confirmed cases sa Cebu City, 167 new confirmed cases. Padaghang gitong kayo. No, so ang namatay nagikan sa Kamputhaw, Dulho, Kasambagan, Lahog, Mabulo, Punta Prinsesa, Tag-usa-usa, ang Kiyot tulo ang namatay, no? Daghan ang sa Kiyot. Pero diri sa confirm Chris, Basak, tulo, Bakayan, duha, mo ni mga bagong kaso, ha? Nga nigawas today, Basak, Pardo, duha. Basak sa Nicolas mauni ang nagsinulog na po. Katulog sinulog na po, duha. Bayulus, duha, Budlaan, usa, Bulacau, Buhisan, duha, Bulacau, duha, Busay, isa. Kalamba, usa, Kambinukot, usa, Kamputhaw, usa. Kapitol, 19. Taas kaayo ang kapitol, no? Kapitol, no? Mahibong ko ng kapitol nga. Karita, usa, Kugon Pardo, duha, Kugon Ramos, duha, Dulho, duha, Guadalupe, 12. Hipodromo, duha, Inayawan, duha, Kalunasan, Siam. Kamputhaw, usa, Kasambagan, tulo, Labangon, upat, Lahog, 19. Loriga, duha, Mabulo, usa, Mambaling, duha, Pahina Central, usa. Ang Pardo, 5. Parian, usa, Punta, 7. Kiyot, upat, Sambag 1, usa, Sambag 2, duha, at least ni Os-Os ang Sambag 2, no? San Nicolas proper, 5. Sa Pangdako, usa, Talamban, 6, Tehiro, 3, Tisa, Siam. Unverified, 6, na isa patera, 5, a total of 167 new confirmed cases of coronavirus today sa Cebu City. So, my God. Bata naghana, no? Ang basak, ano ba? Basak sa Nicolas o gining Guadalupe, kapitol ba ko ano, no? Kapitol sure ba? Sila, no? Surprise ko ng kapitol ba nga. Di man ta kana intawa balay di kinural na sigaran di kapitol. Ang kapitol? Kapitol site kini ko sa kwan kini kap dito sa ibabaw niya. Mo kinural sigaran balay di. Grabe ha kadaghan ani. Uy, unsaon naman lang ni oy.
So mao na siya no ang gidaghanon sa mga na-confirm karong adlaw. At least dalipay ko gahapon kay 88. Yeah, di ba? Karon ni banus 167. Apit sa 200. Continue gihapon ta og ampo no unya stay at home. Kinahanglan jud nga magtinabangay tang tanan kay dili gyud ta mahuman. Masayang ang atong paninguha gikan sa end of March, April, May, June. Di ba? Masayang karon, kun, grabe pag-ayo. Grabe siya pag-ayo. Imagine kay kini kong na positive, mo multiply pa mo gud ni. Actually Chris, kung dugay mo gawas ang imong result, maka-multiply jud ka. Correct. Kay maayo unta og ikaw mismo ba mag Mag-isolate ka. Pag- oh, katong ipang swab test, isolate diretso. Yeah, kung makakibaw nga positive ka. Result, oh, karon. Positive ka. Kung magawa sa imong result, after 2 days, after 3 days. Naraghan ako. O pila na imong nangatakdan, di ba? O niya, ang ako sang kalibgan, kining pag-distribute karon sa mga bugas. Di pa agi man na igihapon o Milo, Chris, kaning Mayor's Information Liaison Officer. Office, oo. Oh. Oh. Kanang Milo instead nga sa mga barangay officials. So dito sa Inayawan, nagmasga diring man kay imong gipalinyang mga tao. Diri sa busay maayo kaing pagka dumala ni UD Sanchez no kay siya may Milo diha. Kay imong gi house to house. House to house. Nya ang uban kay wala lagi capacity no kay wala man ni staff ang Milo kaayo. Wala. Dili pariha sa barangay nga og ang barangay official ang imong gamiton pag-distribute, pwede siya i-house to house, no? Kaya may mga BHW, mga tanon. Na itaw, magamit. Pero kung may look, pila ka tao magamit talaga. Gamay na sila. Oh, so ang nahitabo, nag-mass gathering. Ngunang nireklamo ang kapitan sa Inayawan. Kaya nga nung mo-coordinate niya pag-distribute, kay pag-mass gathering, hinumdum ka kaning Guadalupe Chris, gi-criticize ni pag-ayo tungod at tong pagpanghatag sa assistance sa mga senior citizen. Yan, grabe kayo. Grabing daghan ng tao dito sa ilang gym. Mga senior pa yun. Mga senior, natanawa ka ron, puting tag-asa o ka. So, wata mag-ingon nga, mauna siya hinungdan. Karang Guadalupe, dili man ta ka nataas kayo. Pag-after ato mga gatherings nga perte daghan ng tao, dito ni Saka. Nya, katupang sa City Hall. Katong nang hatag o kana na ang kuan dito sa City Hall. Kay Boka, Chris, na story dito sa padong natamuend ha, dito sa India. Dunay gikasal. Sa India. Doon ay gikasal, Chris, pero ang groom, gilantan. Karun ang groom, Chris. Gidudahan nga COVID. Gidudahan nga COVID. Pero nadayon yun ang kasal. Gilantan siya during sa wedding. Nya, pag humana, nadayon yun ang party. 2 days after sa wedding, namatay ang groom. Uy, COVID yun eh. Kay bukag pila ka guest ang nagpositive sa iyang kasal. 100 guests. Ay, so yun. Kay gikasal nag-shake hands man to tanan. Oh, niya shake hands niya nagkaon pa gyud. Kaon pa gyud. Bisu-bisu pa siguro unsa na mo greet ang India. 100 guests ang positive kay 2 days after the wedding. Hurut-hurut. Namatay ang hurut-hurut. Namatay ang kuan. So confirm COVID gyud. Oh, confirm nga COVID. Sumuo na nga ingon anak kay grabe mo spread siya basta mass gathering. Ganahan kaayo ang virus basta daghan kay daghan siya kaambak-ambakan Chris. Kalatlayat siya ba? Multiply siya maayo. Ambak na kalat ileta na kay kalat. Kaysa kung distancing ba, wa siya kalat matataga Chris ya. Mauna. Ya kung sakit kayo di dito. Pikas pikas. Correct. Mauna nga importante kay ang stay at home. Correct. Or mag-wear og face mask kung kinahanglan yung mugawas og face shield. Pareha ning akong gigamit. Kanay mo nindot na imong gigamit. O duha akong face shield ang usa Chris hinimo gito ni architect Chester og Emily Sumalinog mo sa tuyo kung sulubon next time. Og kani siya sad, no? So, it can help. Nga, dili ka itama banggaan anong virusa. Matagak ra. Yes. So, basta, mag-ampo lang yun ta sa hugot, kaayong nga pag-ampo kay tabangan o panalipdan ta sa Ginoo. Ang ator bang kaso, di lang sa Cebu City, nisaka po ning Mandawi ko, ano? Kining Nakulapo ni Apas po. Ang National Chris, gahapon pinakataas, 1,500. Gabi ha. Gahapon. Ya ang ato sa Visayas 160 something ra. So ang ila taas, but nag-modified, magpadung na sila mag-modified GCQ. Munay kuyaw. Kaya hindi lang kita mo itaas. Uy, hasta dito sa NCR. Uy, taas kayo sila kaso. Uy. Kita, bita-bita ta kaya nag-GCQ na ang province pero wa nila gi-implementa. Wala kaayo sila wala. Mo lugak, no? Marang GCQ gapon. O, muna. So ang LGU yun, kinahanglan yun nga mo control ba? Correct. Okay. LGU. Yes, wa naman tayo kung oras ning atong tuluman yun, Chris, manamilit na lang ta. So, kining COVID, no, kinahanglan nga ato gining bantayan, careful ta, mag-isigbantay ta, isigprotect ta sa atong kaugalingon o sa atong pamilya.
Yeah, just follow lang the minimum health protocol. Correct. Mm. Simple kay number one, stay at home. Number two, kung kinahanglan mo gawas for the essential, wear mask. Unya. Social distancing. Social distancing. Ayaw yun pagsuot. Wash your hands. Wash your hands always or magdala og kadang alcohol. Alcohol. Oh, like ano yun, magdala tag alcohol permit. Correct. Ako na dyan ko'y alcohol nga gamay sa akong bag kanunay. Kay every now and then, mag-spray dyan ko. Being as first secretary at the Apostolic Nunciature in Egypt since 2016, karon Kresya mo ay official of the Section for the Relations with States of the Secretariat of State of the Holy See. Uy, dito gi sa Rome. Sa Vatican. Sa Rome, yeah. Yun, no? Sa Vatican. He will serve directly under Archbishop Paul Gallagher, Secretary for the Relations with States of the Holy See. Kuana siya, Chris, Foreign Minister of the Holy See na diri sa ato. So, mauna nga si Father John previously served as the Apostolic Nunciature sa Benin and Togo, West Africa from 2014 to 2016 and is stationed in Cairo, Egypt since 2016. But karon mauna sa, nga, ari na gyud siya sa Holy See sa Vatican kay siya na ang official of the Section for the Relations with State of the Secretary of the Secretariat of State of the Holy See sa Vatican. So we pray for you, Father John, and yeah, congratulations. Congratulations. Marag duol dyan ka Santo Papa. Nagino ni Duto, ano, oh. Duol kay ka Santo Papa. Ako makaparta po, Chris, magulay unahan ako adto ang Ito. Vatican. Niya mo attend ko sa misa ni Pope Pope Francis. No? Ito gali, bisag layo pa kayo sa Santo Papa, giparilipan mo kagita. Samot na lang nanon dito. Babay-babay lang, no? Di ba? Pag-aribitaw niya dito sa Leyte, babay-babay, lipay ka ayon taon, tabisag na aratas TV. Okay. Wa naman tayo igong oras yung atong tulumunan. Amo mong inviton sa atong Sire 47, Monday to Friday, alas 5 hantun sa alas 6 sa gabi, live din sa CCTN Channel 47. Ako si Attorney Rufil, ang inyong makauban. Unya, mabati sana siya sa DYHP, no? RMN Cebu. Okay, nyo, wa naman tayo igong oras yung atong tulumunan. Hangtod na lang sa sunod simana. Din hilang sa inyong paboritong tulumanon, Sire.